Diyos nga ang mahal, di mo mamatigtan ang kaluwasan. O payo ng kagulanan, langit-ngit malamdagan, ang hangin o bulan mapanuran, ang tanang butang ni kalibutan, sa iyang kamot gigunitan. O payo ng kagulanan, langit-ngit malamdagan, ang hangin o bulan mapanuran, ang tanang butang ni kalibutan, sa iyang kamot kapait, kasakit, nga maoy patiunta, pagsulay, kalaay, padaan puson ta, kikinahanglan mo barog tungod sa giharian niya. Unsay kapuslanan, maamgon ang tanan, nagpaabot ang kalaglagan, supayon tang masipit nga dalan, usahunan kaluwasan, padayon kaputot, langit na gihalungtan, adunay nagulan, andang sa
kasulatan, una-una mo malandagan. Matupag ang imong mga pangutana, nga sa imong muna-muna nagulong sa duging panahon. Busa basa ang balang kasulatan, aron mahibawan ang kamatuoran. Kamatuoran nga natago niini nga libro, nga gipangita sa mga tao. Mga tao nga gustong baguhin ang sulod sa baraang kasulatan. Ang wala nila nasayran nga hangtod sa katapusan, kinibili pwedeng ilisan bisan kinsa pa man. Busa basa ang balang kasulatan, aron mahibawan ang kamatuoran. Kamatuoran nga natago niini nga libro, nga gipangita sa mga tao.
sigaw, ulayon ko't liyon, sama kaniya. Anto sundang ikalipay, ining tanan, kay buktian sa Diyos atong manlalakad. Basta nun lang atong lulayog, sundon siya. Ipadayon ang patuong, kay ang Diyos mo balik na. Dili hingpit ang atong pagkinabuhi, diha sa pagantos kita maputli. Sa Diyos atong hangyo, dado sa pagampo, kay siya maminaw kanato. Ang pusong lang ikalipay, kining tanan, kay buktian sa Diyos atong manlalaban. Basta nun lang atong tulayog, sundon siya. Ipadayon ang patuong, kay ang Diyos mo balik na. Ang
kinihanap. Kung may saligan, dili sa'yo nga maglawig. Kung wala kay gunitan, kupti siya kung matumba. Sapnayon ka sa buto niya, si Kristo lang
Hinirap pahinundo ay tunay mamumuhay. Diyos na makakalaw. Hinirap pahinundo ay tunay mamumuhay. Diyos na makakalaw. Ang atong kalibutan, puno sa kasalanan, hapit na niya kinihukman. Ni Jesus na atong amahan, pinaagi sa kamot niyang kamanan. Pinaagi sa kalayo ang kalibutan na ninyo, tungkol sa gahom sa Ginoo. Ang mga butang niining kalibutan, makanaw ang tanan. Ugay dunay mutunga, bagong ayuda, bayang syudad, uluyan ang sa katawa. Sila ang napili sa atong amahan, kailang tumbang sa iyang kasuguan. Akong igsuon, ikaw ba nahilulong sa akong panahon karon? Lubot bisa na sa kaparimon, apang ini atong dawaton. Kay kini mahanaw sa umalabot nga adlaw, umasa iyang pagpupong. Makita ang pulayanan nga matabong, maangkon ang kalipay nga lungkot. Ugal tunay mutunga, bagong ayuda, balang syudad, uluyan ang sa katawa. Sila ang napili sa akong amahan, kay nagtumbang sa iyang kasuguan. Craving for that home cooked ba? Easy lang with Locked. Craving for that home cooked ba? Easy lang with Dato Puti Adobo Series. Locked to traditional ways of paying? Unlock a fast and secure way with Union Bank Online. Sa atong Ginoo
sa kalay, walay utlanan, mga kabalaka, ayaw lang wala ang imong paglaom, luyos sa unahan, tuloy anang matahong. Lubang
ba igsuon? Kumusta man ang imo kaugalingon? Kay hadoon ng panahon ang kalibutan kinitapuson. Kaya doon ang pagbalik ni Jesus. Huwag kang natanaw, mga pag-antos. Ang kaluwasan atong mangkon kung kita mga ginumano. Kinabuhi may kagulanan, apan kang Yesus lang kinituyan. Ay hayaan ang mabangan kinabuhi may kasiguruhan. Kaya doon ang pagbalik ni Jesus. Huwag kang natanaw, mga pag-antos. Ang kaluwasan atong mangkon kung kita mga ginumano. Pamilya mo magkaka aron walay mabiling bisan usa. Kayang malasahan dili pagyasan nga sa langit kitayang dadugon. Kaya doon ang pagbalik ni Jesus. Huwag kang natanaw, mga pag-antos. Ang kaluwasan atong mangkon kung kita magmatinumano. Kaya doon ang pagbalik ni Jesus. Huwag kang natanaw, mga pag-antos. Ang kaluwasan atong mangkon kung kita magmatinumano. Kung kita magmatinumano. Good day for a date. Bad day for a date. Baka dandruff yan. Mag-Head and Shoulders every day. Prevent dandruff every day from coming back. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Atong isulti sa tao nga siya, tua sa langit, layo apan. Nahibalo sa kasing-kasing, ang kinahanglan sa atong paglakaw. Padayon ang talang, kay na siya nagtanaw, nagatimay. Na siya, si Jesus, kung tawag ka, higala siya. Nagkauban,
uban ato. Niya kita sa mga pag-antos o pagabulong sa kasubo. Nakasayod siya sa ligid ng kalnaasiya. Managauna sa mga dalanta. Lakaw tanawa lamang siya kay ikaw. Di atin man niya. Naasiya si Jesus, unta-unta higala siya. Nakauban ng kaniya, pagkitsulti ka sa ligan. Ang Diyos kahibulungan siya. Naasiya si Jesus, unta-unta higala siya. Nakauban ng kaniya, pagkitsulti ka sa ligan. Ang Diyos kahibulungan siya. Ang Diyos kahibulungan siya. Pili ka na magkinustara, magauban siya. Uban siya. Usahay kita'y saan sa kinabuhi gusto ang dili ang ngayon. Tungkol sa atong mga binuhatan, buhay biliw ko'y hinungdan, ay pagkapait kayo. Kristo ang itinoo, Kristo ang kung imong tanawin, kapadi ay nagpakalimon. Pagdagan sa silingan, hindi maayo. Di makapailo ka as lugar ko. O ang ninawalay preno, hait pa sa kusino. Ay pagkapait kayo, Kristo ang itinoo, Kristo ang kung imong tanawin, kapadi ay nagpakalimon. Sa panahon na sa pagsinga, sige mugot ang hitsura. Sa philosophy ang giuna, di makapaminaw sa nagka-istorya. Ay pagkapait kayo, Kristo ang itinoo, Kristo ang kung imong tanawin, kapadi ay nagpakalimon. Kung mga higala, hindi paminawa. Mga kapaturan ng kalimutan, matahong na kinaiya sa lubong ka. Kay si Jesus ang sulundan ka. Ay pagkapait kayo, Kristo ang itinoo, Kristo ang kung imong tanawin, kapadi ay nagpakalimon. Ay pagkapait kayo, Kristo ang itinoo, arong nakon, tinawin ngayon, daw hinaya, kung bakuhon, daw hinaya.
with the new richer taste of Cadbury. Try Vicks Vapor Rub Extra Strong with 2 times menthol para sa iyong tough coffee. Sa daghang katuigan, kita ginuban ihatag iyang guguran, kita Ang tanan kasalanan iyang gibayaran. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Daygon ta ang ngalan sa atong amahan. Daygon ta si Jesus nga atong manunubos. Ang Espiritu Santo nagligon sa pagtuo. Kalinaw mapatnan kung ang Diyos ikabuban. Kay kunta ang ngalan sa atong amahan. Daygon ta si Jesus nga atong manunubos. Ang Espiritu Santo nagligon sa pagtuo. Kalinaw maangkon gugman niya padayon. Kalipay mapatnan kung ang Diyos magauban. Ang panahon karon haduna busa mangandam kita matagusan ang pulong sa Diyos patalinghugan ta kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo. Ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magal
Okay, maayong buntag mga higala, o mga suki, mga pinalangga ang ating paminaw, dinhi sa Tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist, nga magahatag kinig mga kasayuran, mga pagturunan, nga nagagikan sa balang kasulatan o mag-andam ka natong tanan sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Kini ang maayong balita. Okay mga higala, before ta mo padayon sa unahan, magampo ta. Amahan mo na sa mga langit, nining kabuntagon sa sayo nga adlaw sa Domingo, naghangyo kami kanimo nga hinaot pa nga imo kami nga ubanan karong buntaga samtang kami pamalandong sa mga pulong, magatuon kami ug bagtubag niini nga mga pangutana. Hinaot pa o Diyos nga ang balaan nga Espiritu imong igahatag sa matag usa kanamo aron among masabtan ang imong mga bililhon nga mga pulong nga mao kini magahatod kanamo sa pag-alagad nga husto diha siyang utubangan. Bendisyon kaming tanan karong buntaga uban sa makahigalaan nga dunay mga suliran sa kinabuhi. Ang uban na ay mga problema sa panglawas, mga balatian sa lawas. Naghangyo kami kanimo o Dios tungod kay ikaw may Dios nga maoy nagbuhat namo og tag-iya sa among kinabuhi. Naghangyo kami kanimo nga matag usa karon nga nag-antos mo balatian. Imong mga anak hinaot pa nga imos lang duaon karong buntaga og hikapon nimo ang ilang panglawas og tangtangi sila o Dios sa ilang mga balatian physical. Mabatnan unta ang mayong panglawas sa matag usa samtang kaming tanan nagapaabot sa pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Giampo sa namos pinasahi nining buntaga tungod kay duna kay mga anak nga dunay pamilya, trouble diya sa pamilya. Naghangyo kami kanimo nga hinaot pa ikaw maghatag og kasulbaran tungod kay ikaw may Dios sa kalinaw og sa pagpangidait. Amo sang giampo ang imong mga anak ning panahon nga dunay problema sa financial. Hinaot pa ikaw magsangkap kanila o Dios sa ila usab nga pagpanginahanglan ikaw magsangkap. Og dining kabuntagon labaw tanan among gipangayo nga dumdumi kami diha sa dalan sa kamatuoran. Kay mao'y among gipangandoy o Dios nga panahon nga mobalik si Ginoos nining kalibutana. Kami untang tanan makauban kaniya og makapuyo sa langit ng puluyanan. Daghang salamat nga ikaw maminaw sa pagampo kining tanan among gitugyan nga madawat pinaagi sa ngalan ni Ginoos nga manuluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome no ang tanan mga kahigalaan kutob sa naminaw sa ato nga programa. Nag-view karong buntaga. Dunay na mga huni sa awit nga atong nadungog sukad pagkaganiha hangtod din ang panahon na manginaot tahigala nga ang mga awit nga atong nadungog makapadasig kanato sa matag usa kanato sa pag-alagad nga matinud-anon diha sa tubangan sa Ginoo. Kuptan nato ang atong paglaom. Salig ta kanoy sa Dios tungod kay kasaligan siya sa iyang mga saad nga magtabang siya sa matag usa sa diha nga dunay pagsalig kaniya. O niya lauman sa nato nga siya usab maoy mudumdum kanato paingon sa kaluwasan pinaagi sa pagtuon sa iyang mga pulong. So ang tanan ato nga gina-welcome o niya namon mga importanteng mga messages diha karon. Ato nga gina-welcome higala panahon na nga mo padangat mo diri sa ato programa og mga mensahe diri sa comment section nato ato ning tagdon o niya nabamoy mga importante kang pangutana isend na higala niya atagi lang ninyo kay moabot ron yung panahon nga inyong pangutana maoy atong tagdon. Okay, sublion ako gina-welcome nato ang tanan o niya palihog sa gihapon atong i-share sa atong mga friend, mga binahalas kinabuhi ang atong programa. So, by the way, mga higala, nag-inusara taron, nagbinugtong taron din tungod king atong partner, si Brother John Dihito. Doon na siya lakaw nining panahon na.
Ito na siya importante sa daw nga atuon. Anya, nagbinugtong taron ang mga mensahe diretso ipadangat sa kang Brother Libby nga number sa 0926 8869-758. Okay, pwede na ipadangat ni higala o diri sa ato nga messenger, kang Livy Clavis nga messenger. So mahimong niyo ipadangat ang inyong mga messages aron ato nang matagad bang higala samtang nagapadayon ta sa pag-onboard dinhi sa ato nga programa sa kini ang maayong balita. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang atong mga kahigalaan nga ato nakita din sa screen. Okay, ato ning tan-awon mga higala, ni ay mga mensahe nga ato nakita din niya si Brother Rufino Moreno. Mayong buntag ni Brother Rufino, diha sa Luok, niya salamat pod sa paglab kanunay ninyo sa ato nga programa o pag-ampo sa ato nga programa. Thank you kayo. Dako na kayo nagkatabang sa ato nga tulumanon. O niya pod si Saya Ang or Brother Mario Alquizar sa Katmon po ni sa Panalipan. Iyang mensahe, maayong buntag, badlib, naminaw midiri sa Panalipan. Taod-taod mo adto namig merkado sa Carmen. Okay. Maayong buntag nimo Brother Mario. Kuan Mr. Mario Alquizar kanang negosyante man guni. Adto ni siya maninda sa Carmen Public Market. Anya kini siya kanhi sa Kristan sa pare. Anya karon siya usa na siya ka mabtikon og madasigon nga Seventh-day Adventist. Anya church member siya sa Carmen. Yan niya po Brother Alex Moises Alex Liaban. Mayong buntag badlib watching from Moalboal. Mayong buntag di mo Brother Moises Alex Liaban, no? Mayong buntag sa tanang taga Moalboal nga nagtan-aw na minaw karon. Anya di ay sa tanan tong mga viewers karon. Tungod kay daghan naman tag mga followers sa atong program. Ang uban niya as Visayas, Mindanao, sa Luzon, o sa nagalanlaing part sa kalibutan karon kabuntagon. So, kamuntanan, kinasingkasing nato nga ginadapit sa pagpakiguban sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Salamat Brother Mrs. Alex Liaban sa mga heart nga gisandi mo o kamot nga nagpray. Sad si Brother Elmo Dam Flores sa Tubuso ni. Mayong buntag ninyo, Brother John, Brother Lim. Ako rang usa diri, Brother Mudam. Wala si Brother John, di siya makaari karon nga buntag. Okay, atong iparigbasa, maayong buntag ninyo, Brother John, Brother Lim, og sa tanan nga nagsunod sa atong programa. Karon pa lang nakaabot ang akong load og Domingo kasagaran alang hasta Rasa Bernes. Okay. Good morning nimo Brother Elmodam Flores. O niya po Brother Ronilo Itang. Mayong buntag kaninyo Brother John o Kuya Libby og mayong buntag usab sa mga kaigsuunan makanunayong naminaw o nag-view ni ini nga programa sa kini ang maayong balita. Okay. Good morning Brother Ronilo. May isang buntag siyang pamilya diri sa Yolanda Village, no? Amping ka na diya Brother Ronilo. Niya po si Glover Sayod. Sila si Sister Juanisya Galay. May buntag, no? Brother Sister Galay, ni Brother Roy diya, may buntag Brother Roy. Oban siyang family. Ingo din morning ninyo guys, kuya, o God bless. So God bless also Glover Sayod. Niya po si Miliod Silasol. Mayong buntag mga kapaglaom from Villaba, Leyte. Okay. Niya po si Brother Jakes Sumalinog sa Dumaguete City.
Mayong buntag, Brad Libby. So, good morning, Brother Jex. O ni ato ning lilio ning pikas nga screen mga higala, ato ning tagdon ang atong mga pinalangga nga mga viewers, followers sa atong program, ato ning acknowledge sila ngalan sa ang uban ni nag-heart, nag-like, nag-pray, o ni uban na agi may message sa gisend. Okay, ato ni tanaw ni si Sister Lynn of Korea. Linabog Monchadura Nas. Niasad si Ronaldo Bragat, Nathaniel Familara, Ronilo Itang, Vidal Likigan, Nuna Hane Monterde Punay, Ariel Kababan, Glover Sayod, Danny Boy, Oliamot, Florinda Manzo, Rinaldo Bruniola Likay-Likay Senior, Leonides Tayom Sumalinog, niasad si Brother Jojo Cordoba, Jimboy Idar, si JJ, niapod si Sergey Marie Kalapuan, niapod si Erwin Juanes, anya G. Merced. Mauni ang atong mga kagalaan nga nag-send og heart. Nya dito sa mga nag-like mahigala niya si Jaya Laid Lozero Garciano. Niya sa Brother Anisito Priscilias. So, good morning, Brother Ani. Niya may siyang buntag sa mga silingan ninyo karon diha nga naminaw sa lanog sa imong sound system, no? May buntag, Brother Anisito Priscilias. Okay, niasad si Inok, Charlie Inok. Nias Binhamin si Casis, niapos Dong Bob Ritoya, Sister Vina Kamay, Moises Alex Liaban, niapod si Seymour Moralde. Yan po si Jevni Jeres Malate. Okay, na natin yung uban. Yan po si Miliod Silasol, Jake Sumalinog, Rod Soto Tams. Yan po si Tris Jamin Jaime. Yan sad si Welski, ML, LC Pitogo, Ronilo Itang, og Rufino Moreno. So, muni ato nakita din sa screen ato mga kailaan nga nag-like sa ato nga programa o ba nag-send og heart. Kanya, ato ning lilion higala ang ato nga messenger. Ato ning basahon din kanya asay mga higala na to nga nag-send og heart, nag-love, nag-like, o niya nag-send og messages yun, mga mensahe nga ipadangat nila nga to silang mga minahas kinabuhi. Okay, aton ning sugdan sa pagtanaw. Okay, ato nakita din si niya si Rosila Labajo. Hello, sir. Okay, good evening, no? Sister Labajo. Niya pagyod, ato nilang taon. Niya po, nakita din si Edward Jenner. Edward Jenner, yes. Salamat, Brother Edward. Niya sad si Flor de Lisa Arrogante. So, doktora, may buntag ni mo, Dok. Asa man karon, Dok. Okay. Ni asad si tanaw ni Gala, ni apod si Sara Katampatan. Thank you kayo, Sister Sara. Ni apod si Mary Grace Mungkada, mainit. Salamat kay Grace sa imong pagtanaw sa ato nga programa. Kanya
Okay, niya po ito nakita si Sir Matthew Anderson. So thank you kay Sir Matthew for watching and following our program. Okay, ito pa yung tanawon, niya po si niya si Sister Ninfa Villacasten. Niya, ito po nakita din si Brother Noel Landau Crystal. Salamat sa pag-like. Niya po si kita yung tanong aban. Ato po nakita din si Princess Lynn Villeta. Okay, good morning, Sister Princess Lynn Villeta. Niya po si Arnold Abner Dualio. Niya ito po nakita si Lisel Pilayo Baldosa. Niya po si Mila de la Cruz. Sister Mila, may buntag ni mo. Niya po si Rubin G. Garcia. Niya po si Rubin Berdida. Niya ito po nakita din si Silor Ilustrisimo. Niya po si Scout Ranger Senior. Okay. Ato pa ning tanawon sunahan mga igala. Kani daga nakita ito. Niya po ito nakita this Brother Jimar Kulis Gabaton. Niya po si Nicky Sumalinog. Ato po nakita si Pastor Pedro Golina Rosales. Thank you, Pastor. May buntag ni mo. Niya po si Kalapuan. Ang iyang mensahe, nag-send siya din og heart, mga igala. Salamat kayo, Sister J. Niya po si Herman Panzoy. May buntag ni mo, Brother Herman. Karon panahon na ron nga mag-andam tahigala kitang tanan, no? Ya kani si Brother Herman Pansoy usanis mga mag-alawit, mga kahigalaan. Okay. Niya po si Brother Domingo Bunukan. Mayong buntag, Badlib o Badjon o sa tanang mga kaigsuunan. Niya po si Jeannie Rama Permin. Niya po si Ronilo Etang, Rhodes Sototams. Niya po si Brother Elgira, Cesar Elgira. Nakikuban po nato si Benjamin si Casis. Magandang umaga, DYCM Bogo Adventist. Maraming salamat sa magandang mensahe. So good morning, Brother Benjamin. Ni Apos Berel Breso. Naminaw ko sa imo. Nindot ang pulong sa Bible Gino. Apan ang tagsa-tagsa ka panimalay gisakop sa demonyo. Orot way pagampo. Okay. May buntag, no? Sister Berel Breso. O niya po si Lovely Elosorio. Willie Sandihas. Sintihas. Willie Sintihas. Okay, good morning. Niya po si Rufino Morino. Thanks sa pag-send, Bro Libby. Happy Sunday ninyo. God bless. So God bless also. O niya po si Sister Hinley Ibo. O niya po si Ma'am Lisel Pilayo Baldosa. Ito po sa Singapore. Okay, thank you kayo. Muna ato mo nakita din sa screen. Mahigala atong mga nakiguban sa ato nga programa karon. So sa gihapon kamo nagapaminaw dinhi sa Tulumanon sa kini ang maing balita. O niya to nakita si Erwin Juanes, Jojo Cordoba, niya po si Leonides Tayom Sumalinog. So good morning nimo, Brother Leonides. O niya po si Brother Florinda Manso. Ato pong nakita din si
Lumer Makipig, Sir Lumer, mayang buntag nimo. Uban si mong family. Niya po si Brother Vidal Likigan. Niya si Rex Bikamon Likigan. So dong Rex, mayong buntag nimo. O niya po si Sir Nathaniel Pamilara. So thank you kaayo. Niya padayon tahigala niya po si Jaya Lied Lucero Garciano. Nakikuban po nato. Kaya mo na mga nakikuban nato karong buntag asun tulamanon. So pwede niya po makpadang at tigalang mga mensahe. Send lang mo din kay mo adto na ta sa pagtubag sa pangutana. Kung naa mo mga dugang tubag diha, so send din mo diri aron atong mabasa ang inyong tampo mga higala. Okay, muna pangutana nga ato nga pagtagad karon. Ingon siya din nga, ingon mo, walay mabasa nga unang adlaw igpapahulay. Naaman lagi sa Levitico 23:39 og sa buhat 20 versikulo 7. Gikan kang karding po. Mao ni siya pangutana. Siya, yung paninyo, walay mabasa nga ang unang adlaw igpapahulay. Yun siya nga, naam lagi mabasa sa Levitico 23:39 og sa buhat 20 versikulo 7. So, muna atong nga tagaan og pagtagad karon. Kagabi ang pangutana nga atong gitubag, naghisgot nga asay tinuod nga igpapahulay sa tulo ka mga igpapahulay sa kalibutan karon. Siya ang Islam, igpapahulay nila Biyernes. O niya ang RCC, ang Roman Catholic Church ug ang mga Protestante, siya Domingo. O niya ang mga Hudiyo o ang Seventh-day Adventist, Sabado. Niining tulo ka mga igpapahulay, asa may eksakto ani des Biblia. So, atong gitagaan og partial nga mga tubag, katong nga pangutana kagabi nga ang tinuod nga igpapahulay nga gisgutas Biblia, ang adlawng Sabado, ang adlawng Saturday nga mao ang ikapitong adlaw sa simana mga higala. Sa Biblia, wala tayo mabasa nga nagsugo ang Dios adlawng Biyernes maoy adlawng pahulay. Ang Biyernes noon sa Biblia gitawag na siyag adlaw sa pagpangandam para sa adlaw nga igpapahulay. Munay na sa Biblia ang Biyernes adlaw sa pagpangandam alang sa adlaw nga igpapahulay. So manaan ang Biyernes, ang mga sumusunod sa Ginoo, bisan ang mga Israelites, mangandam sila ng Biyernes para sa adlaw nga igpapahulay. Okay. So di gid mabasa sa Biblia, why mabasa sa Biblia nga ang Biyernes mo'y adlaw pahulay, adlaw nun as pangandam. Pero sa atong mga kahigalaan nga Islam, mao na ilang gituhuan higala ang Biyernes. Kaya sa atong mabasa, atong nilakbitan, una ta mo hisgot atong pangutan na atong gibasa karon. Kay sa ilang murag Biblia po nila, kanibang ilang Quran ba? O kunimo ning tanawon sa Sura Kapitulo 62, versikulo 9. Ang Biyernes sigala, gitawag nila og Market Day, Day of Reunion, and Day of Assembly. Muna ilang pagtuan na nga ang Biyernes, ang Friday, adlaw sa gitawag na adlaw sa pagpangumpra, Market Day. O niya, Day of Reunion,
mag-reunion o niya Day of Assembly. Una ma-Bernes sila, mag-assembly, mag-meeting sila, magsimba sila ng adlaw nga Bernes. Pero wala na sa Biblia. Kaya ang Bernes gitawag sa Biblia, adlaw sa pagpangandam alang sa adlaw nga igpapahulay. Bisan pa manggani ang maayong balita nga Biblia. Sa last portion, listahan sa mga pulong. Gibutangan nilang listahan sa pulong, word meaning ba? Parang mahibaw-an na to ang tinaw nga kahulugan ni anang mga pulunga. Sa mga panalitan, tanaw na to ha, to lilion. Adlaw sa pagpangandam. Kung ning adlaw, nila ang meaning. Adlaw sa pagpangandam, ang ikaunom nga adlaw sa simana, Bernes, nga maoy ipangandam sa ilang pagtamod sa adlaw igpapahulay. So, ang Bernes, das Biblia, muna gitawag adlaw sa pagpangandam alang sa adlaw nga papahulay. Maningos maing balita. Kung nag-ari po ka sa isa ka Bible mahigala, kining Bible nga ang pulong sa Dios nga Biblia, ang pagkasulti gyapon niyo mao gyapon ang adlaw nagisgot ang adlaw nga igpapahulay, ang ikapito nga adlaw sa simana mao ang adlaw Sabado. Nya balaan kining adlaw. So nagpasabot nga dili Bernes ay pahulay o dili adlaw nga Sabado. Kay mismo pamagani ang Quran sa atong mahigalang Islam, ang ilang libro, nagpamatuod pamanggani nga ang Sabado sugo sa Dios nga maoy igpapahulay sa tao. Akong basahon na. Atong basahon dinhi sa Surah Kapitulo 4 versikulo 154. Mao ni atong mabasa mahigala sa Tagalog version nila kay nakaamigo man ko og Muslim aniya nangayo ko og kanang ilang nga Quran ingkog naay hubad nga Tagalog tigay kog Tagalog. Nasa ko'y English pero nasa ako nga kanang nag-download ko og apps nga may tungod sa Quran mga higala. O niya, dinhi sa Tagalog version, ato ning basahon ni ay ditsonan nako sa last portion sa versikulo 154. Ingon dinhi atong basahon, paminawa dinhi. Huwag kayong lumabag sa araw ng Sabado at aming kinuha mula sa kanila ang isang matibay na kasunduan. So, ang punto din gisgutan din sa ilang Quran, huwag kayong lumabag sa araw ng Sabado. Dili ka maglapas sa adlaw igpapahulay. Adventista nagtuman aning kamot nga di malapas ang adlaw pahulay subay sa gilatid sa Biblia. So, ang ilang Quran, wa sila ning tuman na pagkasulti So, ang SDA, nagtuman hinoon sa ilang Quran. Nagtuman kay mo may gingos Quran nga, huwag kayong lumabag sa araw ng Sabat o Sabado. Di ipasupak. Pero matingalat nga ilang membro, adlaw Sabado, sa mga Islam, wa may trabaho magsige. So, linabag ang adlaw nga Sabado nga igpapahulay sa Ginoo. O nag-ari ka sa Sunday pod, ari ka sa Domingo, wala sa isugo ang Ginoo na ato na isutan kay niya may iyang pangutana diri sa atong higala nga ingon ninyo way mabasa nga unang adlaw igpapahulay. Naam lagi mabasa sa Levitico 23:39 o sa Buhat 20 versikulo 9. Mani atong tanawon karon
ato na sulbaron. Diha sa Biblia higala, bisan si James Cardinal Gibbons, sa iyang libro nga The Faith of Our Fathers. Unya, tanaw ninyo na, ang gingon sa libro higala, sa page 50, ingon din ito mabasa nga, you may read the Bible from Genesis to Revelation, and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce us, our religious observance on Saturday. On Saturday, in which we Catholic never sanctify. Muna pamatuod sa libro nga nisuwat ni James Cardinal Gibbons. Ang iyang libro nagingon nga pwedeng basahon nato ang tibuok Biblia sugod sa Henesis paingon sa pinadayag sa ato patibok Bible, og dili ka makakaplag bisag usa na lang kalinya nga nagsugo ang Dios nga balaanon ang adlaw Domingo. Ang Biblia hinuon nagsugo kanato sa pagbalaan o pagpahulay sa dawn Sabado. Siya pero kita nga mga Catholic wala ta nagbantay ana. So iyan ang personal admission nga ang naas Biblia ang Sabado mo ipapahulay siya nagpugos na to sa atong relihiyosong pagbantay adlaw Sabado. Siya pero kita nga mga Catholic wa ta nagsunod ana. So gipamatud-an silang kardinal nga wala sila nagsunod sa Biblia mahigala. Gisupak nila ang adlaw pahulay nga ilang gipamatud sa wa ni sa Biblia. Sa di kita kabasa sa Biblia. Bisan sa Genesis paingon sa pinadayag, di kita kaagib sa ka bersikulo nga nagsugo ang Dios nga Domingo ang ilho natong adlaw nga balaan, adlaw nga pahulay ados pagsimba. Na unsa man naron niya ato higalang nagpadalag pangutana karon naa man lang ibabasa. Ato diskubriho na. O kayo sa ba masayop ta sa paghubad sa verse diha sa Biblia. Conclude din tag ditso. Ang maayo atong ato nga susihon nga nung gisulti og unsay gipasabot ni ana mga higala. So ato nang sugdan og tan-aw. Kay base og na atuod no. Ato basahon. Dini sa Levitico kapitulo 23. Amo ni verse nga iyang gihatag. Levitico kapitulo 23 unya bersikulo 39. Ako ning basahon mahigala. 23 39 parang kadtong mahigala nato nga way Bible makatanaw sad mo, makapaminaw mo sa 39. Duha ni ka version atong basahon, duha ka hubad ba? King James, ang isa maayong balita. Muni ito mabasa sa arita sa King James mahigala. Sa 23:39. Apan sa ikanapulo og 5 kaadlaw sa ikapito ka bulan. Bantay ha. Ato na lesson. Apan sa ikanapulo og 5 kaadlaw sa ikapito ka bulan. Ikapitong buwan ba ang sa ato sa may ikapitong buwan karon? January, February, March, April, May, June, July. Ikapitong buwan ang July sa ato. Pero kay di man ang kalendaryo nato ang gibasyahan ani, ang sa mga Hudiyo man, ang ilang unang buwan sa mga Hudiyo gitawag og bulan sa Tisri. Tisri na ang bulan sa unang bulan sa mga Hudiyo gitawag og Abib Abib unya pwede nganla nila og Nisan. Munay the first month sa mga Hudiyo. Okay. Ato ragod tan-aw dalikyatan rago nato og tan-aw ang kana bang pasunod sa ilang kuan ba ila bang kalendaryo ba o sa mga bulan sa ilang kalendaryo. Muni mangalan silang bulan Unang bulan Abib or Nisan. Ikaduha
Iyar or Sef. Ikatulo, Sivan. Ikaapat, Tamar. At saan Kanya ikalima, Ab. Ikaunom, nga bulan, Ilul. Ang ikapito, Tishri or Ethanim. Kanya ikawalo, Marchesvan or Bul. Kanya ikasiyam, Kislib. Ang ikanapulo nga buwan, Tibet. Ang ika-11, Shibath. Ang ika-12, Idar. Muna siya ang 7 ka bulan sa mga Hudiyo. Ang napulo ka bulan sa mga Hudiyo. Ang ilang bulan, unang bulan nila, Abib or Nisan. Ang gingon sa ito nabasa, sa verse nga gihatag sa higala, apan sa ikanapulo og 5, unsam na ikanapulo og 5, ika-15, ikanapulo og 5 kaadlaw, sa ito pa, pitsa 15 sa bulan sa Tisri. Okay, pitsa, pati man ha? Pitsa 15 sa buwan sa Tisri. Og maghisgot kag pitsa 15, bisan sa ato nga kalendaryo higala, ibutang ta karon. Karon kanang Agosto, sa tang pitsa haron, 24, maumsiro na, 24. Kanang pagkasunod tuig, ang 24, ibutang ta, Domingo maron. Pagkasunod tuig, di na Domingo. Pagkasunod pag yung tuig, lain na po na nga adlaw, matunong ang pitsa 24. Sama sa birthday ba? Birthday, sama birthday ta og Abril 3. Ibutang tapitan karon nga tuig, natumong og Martes. Pagkasunod tuig, siguro, Huwebes na, o sa adlaw. Pero bisa kung sa pinang adlaw, natunong, imo nang sa ulogon nga birthday ginani mo. Okay, mo sa ni ang gitawag og sa bersikulo 39, pitsa 15 sa ikapitong bulan sa mga Hudiyo. O niya, ang sabayin ko sunahan, ito yung panagbasa. Sa diha nga makatigom kamo sa bunga sa yuta. Nagisgot to? Kaya gitawag ba ni the first of harvest, mga higala. Pista nila ni sa ilang harvest. O niyang sa pagyod, bantayan ninyo ang pista ni Hiba. The first of harvest, gisugo sila. Bantayan yung pista ni Hiba. Sunod sa 7 ka adlaw, bantayan niyo ang pista ni Hiba. Sunod sa 7 ka adlaw. Okay. Sa ato pa, pitsa 15, mag-ihap kag 7 ka adlaw, gikas 15. Ipahakon ng suway. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pitsa 21. Ingon ang Ginoo, sa ulugan ninyo, ang pista ni Hiba sunod sa 7 ka adlaw, gikan sa pitsa 15, kutob sa pitsa 21. Okay. Ano yung sunod din sa nahauna nga adlaw, amo ni gingos tong higala nga unang adlaw. Sa nahauna nga adlaw, may usa ka pahulay, maoy usa ka pahulay nga balaan. Sa ikawalo ka adlaw, mao ang usa ka adlaw nga pahulay nga balaan. Okay niya? Nga gi-conclude tong higala na ang lagi mabasa, unang adlaw nga pahulay. Wa man ni maghisgot in taon higala og unang adlaw sa semana. Naghisgot ni unang adlaw sa ilang pagsaulog sa pista sa harvest, the first of harvest, mga higala. Bisan unsa ng adlaw, unsa ng adlaw mag-start. Pitsa 15 na, kato nisgot lang kagadiha. Ikapitong bulan sa Tisri, o niya pitsa 15. Anang pitsa 15, ingon ang Ginoo, 7 ka adlaw sa ulogon ninyo ang pag-ani, kanang gitawag og harvest, no? Sa ulogon ninyo, sulod sa 7 ka adlaw, gikan sa pitsa 15, hangtod sa pitsa 21, sugod mo ana. O kanang, muna inyong sa ulogon
gikan sa pitsa 15 kutob sa pitsa 21. Anya ingon ang Ginoo, sa unang adlaw ni ana pahulay mo bala ana. O unsa may ipasabot sa Ginoo? Unang adlaw silang pagsaulog ba anang pitsa 15. Wa sila trabaho ana, magpahuway sila. O niya, ni anang adlaw ba, ilan ang sa ulugon, pasidunggan ng Ginoo, kagitawag the first of harvest, pista na. O niya, wa sila trabaho, unang adlaw. Sa unang adlaw silang pista. Wa mag-isgot og unang adlaw sa simana. So matumong nagbisan unsa panlitan ang pitsa 15 na tunong og Miyerkules. Muna yung unang adlaw silang pagsaulog, pitsa 15. Ilan ang ilhon nga magpahulay sila ng adlaw, magbalaan sila ng adlaw, o niya, og sa ikawalo ka adlaw, atong nabasa diri o. O, tanaw na to ha. Og sa ikawalo ka adlaw, mao ang usa ka pahulay nga balaan. Ikawaw nga adlaw pod. Oh, usa may ikawaw nga adlaw. Gikan sa pitsa 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Pitsa 22 mahigala. Ikawaw ka adlaw, magpahulay sila. Ilhon sa nilang balaan. Wa na maghisgot og adlaw sa simana. Ibot na tayo, ikawaw ang adlaw, nag-isgot na niya, pilam di ka adlaw sa kasimana, abot niya waw ka adlaw. There are 7 days in 1 week. Nag-isgot na sa 8 ka adlaw, unang adlaw, pahulay sila, og sa adlaw nga ikawaw, pitsa 22. Kung imo ng sabton, konklusyon ka nga, naamalig mabasa unang adlaw, unay isabot mo unang adlaw simana, aw dihan na tanas sayo higala. Muna itong i-apply ang gitawag hermeneutic study sa balaan na kasulatan. Imong susihon, unsa ipasabutan ni nganong gisulti man ni. Di ka magdali-dali og konklusyon kay masayop ta tanawa. Masipyat noon ta di ay ana og atong sabto na og unang adlaw simana aron pag-justify, pag-support nga ang Domingo ipahulay. Allah oy kalayo rastin wala na. Hinuon og ang imong gisultihan na usa ka tawo pod nga wa po mahibaw sa Biblia. Aw, mututo Pero nahibaw sa Biblia, nahibaw sa gipasabot ni higala, di na gina malimbungan pa. Nga naman, wa man na maghisgot og unang adlaw sa simana, baliko na to. Naghisgot na og unang adlaw silang pista, kaya na sila pista sa una. Na sila mga saulogon sa unang panahon. Na ay mga daghan silang mga pista na sila Passover Fest. Anang pitsa 15 sa unang buwan. O niya, maghihap silang pito kada, pitsa 14, Passover Fest. Pagka pitsa 15 na, kutob sa 21, sa unang bulan sa mga Hudyo, gitawag nila po na og pista sa tinapay nga way libadura. Gikan na ng panahon na maghihap og 50 ka adlaw, ilan na po lang sa ulogon ang gitawag pista sa Pentecostes. Kada pista nila, wasay trabaho ana. Ilan ang ilhon balaan ng panahon na. O niya, pag-abot sa ikapito nga buwan, pilimirong adlaw, niya ng bulana, ilan na po nang gitawag og pista sa paghuyop sa trumpita. Huwag yan po sa trabaho ana. Ipapahulay nila na unang adlaw sa ikapitong buwan. O niya, pagkapit sa 15 na, muna ni atong naisgutan karon. Nagitawag o the Feast of Harvest, niya gitawag po ni the Feast of Tabernacle, mga higala. Pistas Tabernakulo. Nga ni anang unang adlaw gyud pitsa 15 sa ikapitong buwan, nga mong Tisre, wala sila trabaho. Pahulay sila. Magbalaan sila sa Ginoo. Yan ang adlaw. O niya, 7 ka adlaw na, ilang pista. Pero pagka ikawaw nga adlaw, mausad gyapon ng buhaton, magpahulay sila way trabaho. So ang unang adlaw gipasabot diha dili unang adlaw sila kundi unang adlaw sa pista nila anang pitsa 15 sa bulan sa Tisre.
siguro nasabtan nato na bahina nga wa na magisgot og unang adlaw sa semana. Pero daghan kayo ako madunggan kanang mga mo dipinsa sa adlaw Domingo. Mao ni gamiton ng bersikulo ha. Nga Domingo kuno ipapahulay mabasa unang adlaw sa semana, unang adlaw unya ilang punag semana. Astilan. Wa oy. Layo ras tinuod ana. So kana nga verse wag gina bisag gamay. Wag gina kahangin sa dunggan. Nga moingon ta nga nagsupor sa Domingo wa layo ra nas tinuod igala. Unya ari kas buhat 20 bersikulo 7. Kaning buhat 20 bersikulo 7 tinuod naghisgot nig Domingo unang adlaw. Okay, atong tanaw na. Basahon na to. Base og nagsugo ng Ginoo dinhi nga ang unang adlaw semana mao'y adlaw mapahulay. Nagsugo bang Ginoo? Buhat 20 bersikulo 7. Atong basahon na. Dirita sa King James Version. Og sa nahaunang adlaw sa semana sa nagkatigom kami aron sa pagpikas-pikas og tinapay. Si Pablo nga may tuyo sa pagikan sa pagkasunod nga adlaw nagkigsultihanay kanila og iyang gitaas ang iyang paghigpulong hangtod sa tungang gabi. Maniingon din San Pablo. Ingon niya ito nabasa unang adlaw niya the first day of the week, unang adlaw semana. Sa ato pa Domingo. Nagunsa sila, nagkatigom. Unsa man tong orasa sa Domingo? Buntag to. Niya itong tanaw sa Catholic Bible. Sa Maing Balita, giklaro. Maing Balita Biblia. Pagkasabado sa gabi manig yun siya sa Biblia, Pagkasabado sa gabi nagkatigom kami aron pag-ambit sa balaang panihapon. Ang mga tao, giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabi sanglit mugikan man siya pagkasunod adlaw. Unsa dito? Sabados gabi kay sa Jewish reckoning sa adlaw higala, ang Domingo magsugod na pagka-sunset sa gabi. Manato na ba sa King James Version unang adlaw na semana? Unang adlaw semana. Pero sa Catholic Bible, kanang unang adlaw semana diha nga gipasabot Sabado din nas gabi mga higala. Sabado nas gabi gikan na ng adlaw nagsimba sila. Onya gidayon na lang pagkagabi nagmeeting sila pagkagabi nga naman kay nagplano si Pablo nga ugma sa buntag sa ato pa pagka-Domingo sa buntag mo padayon siya sa iyang pagpanaw sa pagmantala sa maayong balita. So gitawag tog farewell meeting. Kana bang meeting nga panamilit ba ni Pablo? Iyang pagpadasig sa mga katawan giabot gid tong gabi naabot og tungang gabi anan sablos gabi nahagbong magani si Tikyos bintana kay na hikatulog mga higala niadtong gabi una. Nagtigom sila unya sa himo nila ng gabi. Nagtipik-tipik sila tinapay. Himo sila gitawag balaan nga panihapon. Kana bang gitawag communion service ba? Last Supper. Unya, diha ko'y nahibag sa una nga kuwag ito, debater to, kuwagin na to, ergo dito sa Silion, sa unang panahon dito pa ta, nangugat yun sinabihina, kay kaklaro ko nun, sabton, ana, masabot, nagsimbagod ko no, unya, balaan pag ng adlaw, adlaw Domingo, tungod kay matod pa niya, nagsaulog sa balaan panihapon. Silang pangunahuna, mutoy nakapabalaan itong pagsaulog. Nga watay mabasa sa Biblia. Atong tanawon. Di ba di ay pwede makahimo og pagtipik-tipik og tinapay sa bisan unsang adlaw semana? Ni atong basahon na. Atong basahon sa Buhat 2:46. Okay, niya nindot kayong pahayag din sa atong mabasa. 46. Og sa adlaw-adlaw sila na nagpadayon sa paghiusa didto sa templo og sa pagpikas-pikas og tinapay sa ilang kabalayan og sa pagpangaon nga dinuyugan sa kasadya og kayanos kasing-kasing. Kada adlaw mga higala sa templo og sa ilang panimalay nagtipik-tipik sila mga higalang tinapay. Sa to pa makahimo di ay
sa pagtipik-tipik og tinapay or gitawag Last Supper pagsaulog na bisan unsang adlaw sa semana, bisan unsang orasa. Kay kun atong tuhuan nga Domingo na ipapahulay kay naghimo sila communion service sa Pablo adlaw Domingo na kanang bersikulo ha. Sa ato pa tanang adlaw sa semana pulos na igpapahulay. Nga naman kada adlaw lagi diri nagtipik-tipik og tinapay. Kay ato maggisabot nga isa kayo nagtipik-tipik sa Pablo og tinapay adlaw Domingo, Sabado pigos gabi Nya ingon ta igpapahulay na tipik-tipik tinapay. Nya naman tayo nabasa nga kada adlaw sila nagtipik-tipik og tinapay sa templo og sa puloy-anan. Wa na maghisgot Domingo ni pahulay. Sulagma lang itong hitabo ni adtong gabhiuna sa Sabado tungod kay mugikan naman si Pablo pagkaugma sa buntag mga higala. So wag po ni magsuportar, wag yun mag-ingon ang bersikulo pod. Domingo na ipapahulay. Wa may ingon ang Ginoo. Gibalhin na nako ang adlawng igpapahulay Sabado ngadtos adlaw Domingo. O niya, kinahanglan kamo adlaw Domingo magpahulay kamo ng adlaw. Wa gyoy sugo ang Ginoo mga higala. Kisa ramday nag-usab ang sugo. Mausab ba di na? Adili mausab oy. Kaysa mabasa nato sa Levitico 23 versikulo 3 ang giingon si Ginoo. You have 6 days when you can do your work. But the 7th day of its week is the Sabbath of the Lord your God. Ingon ang Ginoo. Ingon siya nga, bisan diin pa mo magpuyo, kinahanglan kamo magpahulay sa adlawng igpapahulay. Og maghiusa kamo sa pagsimba kining balaora dili gayod mausab. Tanawan yung sulay. Sa Contemporary English Version, sa Leviticus chapter 23 verse 3. Ingon na gino, na tayo unom kaadlaw. Ingon gino, doon na mo inom kaadlaw. Buhatan yung bulaton. Pare ka ng ikapitong adlaw, ako anang adlawa. But the 7th day of its week is holy. Ingon na gino, ana. Apan sa ikapitong adlaw, kada simana, balaan ang adlaw tungod kay belongs to me na. Ako anang adlaw. Ingon siya, no matter where you live, bisan asa pa mo magpuyo, magbantay ka mo sa adlaw ipasugo inis Ginoo, bisan asa pa mo magpuyo, magbantay ka mo sa adlaw kapahulay. Muna iklarong sugo, magbantay mo si kapahulay kada Sabado. Muna ingos Ginoo. Ingon ang Ginoo nga, og maghiusa ka mo sa pagsimba kanako. Kining balaora, di gayod mausab. Sino mo nga na? Di mausab. Unya, usbon di istaw. So di mausab ning balaora. Muna hinungdan ang inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga hangtod karong panahon na nagpabilin sa pagbantay sa adlaw Sabado kapahulay. Nga naman, kay nagsugo ang Dios nato. Ingon ang Ginoo, unom ra ka adlaw inyo. Buhatan na inyong tanang buluhaton. Pero kana ikapitong adlaw, ako anang adlaw. Ingon ang Ginoo, ako anang adlaw, kana Sabado, ako ana. Sa bisag asa pa mo magpuyo, magbantay ka mo sa adlaw papahulay. O niya, inyong buhaton, mag-usa ka mo sa pagsimba kanako. O hinungdan yung mahigalang Seventh-day Adventist, kada adlaw Sabado, mag-usa na og simba to simbahan. Mag-usag simba. Kay mo igingos Biblia. Hindi ingon na Ginoo, kining balaora, di gyud mausab. Nya matupaskuran ganiya, huwag kayong lumabag sa utos ng Sabado. Di lumabag. Adlaw na sa pagsimba, ingon na Ginoo, kining balaora, di gyud mausab. Muna klaro di mausab. Pero giunsab ni Tao Higala, giusab. Matod pa sa The Convert's Catechism of Catholic Doctrine. Banday ha? Kung naamo ani nga libro higala, muni katesismo, catechism sa Catholic, nga ang nagsulat ani si Peter German. Tanaw nimo sa page 50,
na ipangutanag tubag. Ang unang pangutana sa ilang katismo ingon to nga, which is the Sabbath day? Hain, unsa mga adlaw lang pahulay? Answer, Saturday is the Sabbath day. Saturday daw ipahulay. Why do we serve Sunday instead of Saturday? Ang tubag, atong gibantayan ang Domingo, dili adlaw Sabado. Tungod kay giusab sa atong iglesia, sa council sa Laodicea, niadtong 336 AD, ang pagkabalaan sa Sabado ngadto sa Domingo. Kasi nag-usab, tao lang higala. RCC ang nag-usab sa adlaw pahulay Sabado, paingon sa Domingo. Pero ang Ginoo nagsulti, ang iyang balaod nga Sabado di gyud mausab. Pero giusab panamas-tamasan og tao. Kita rin magpili kasi atong sundon ang Ginoo ba og balaod bang inusab kikas Ginoo. Hibaw-an na to, hapit na rin maabot ang adlaw sa pahukom si Ginoo. Hapit na siya mabalik. O ang tao, hukman siya. Sumala sa mga binuhatan. Sumala sa balaod si Ginoo. Dili sumala sa balaod sa tao. So, nining panahon na, kung nasabtan na itong pulong sinita, magdugay. Sagupon na itong kamaturan. O niya, samta nagpaabot at subalik ni Ginusos, magkinabuhi tayo sa kamaturan, magpaabot niya nga mangandam sa itong kaugalingon. So, hinaot pa nga ito nasabtan ang kamaturan karon ang pulong sa Ginoo, o niya, sa di pa hingpit a puso ng atong tulumanon, ato tas pagpamati sa ato nga timsong mga higala. Okay, magampot ha. Amahan mo na sumalangit. Salamat o Diyos yung pagpakiguban. Salamat sa makasayuran. Hinaot pang magpabilin kining buhi sa panumduman, kina magisalig sa Yesu Kristo manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maing balita o kinantanan aw masuki o pinalangga ng mga tigpaminaw. Sa ngalan usab ni Brother John Dihito, Pastor Joel Terana, kining higala Brother Libby Clavis Pingon. Daghang salamat ug maayong Domingo sa buntag naton tanan. Ang pulong sa Diyos